Mateo Kapitulo 9. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, dapat ang tua og hikapa siya, ug mabuhi siya. busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon. Kung makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, Ayaw ka bala ka, anak. Ang imong pagsalig, mao'y nakaayo kanimo. ug diha-diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikiro alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, Panggawas ka mong tanan. Wala mamatay ang bata. Natulog lang siya. tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot niini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa.